Hello mga langga, tara kuyugi mi sa pagpanguha og mga tuway sa katunggan. Kaniday mga langga, tulo mi kabuok ani ako jung gidalag. Angin ako ang pag-umangkyon nagang ako ang bana. Paingon dito sa katunggan so sa kumbana ana mga langga di jud siya ganahan mo kuyog dito. Di siya gusto nga manguha mi kay gamay na lang daw kuno kay nabilin nga mga tuway sa katunggan. Kay daghan na kayong sigig panguha pero okay ra basta i-try lang gyud namo pagpanguha ani mga langga. Salamat po kay sa kung pag-umangkon mga langga no nga supportive kay siya sa ako sa pagpanguha og tuway bisan wala may kabalo nga gamay na lang kayo unsa baka makakuha ba kami o dili pero thanks God ganara gyud po kay kauban mga langga no nagan may kauban na nga time nga iro mga langga iro sa ko ang pag-umangkon so kana mga langga nabot na gyud mi sa katunggan kana dugayan man binakla di po kay siya layo mga langga sa mo ang balay pero dool na siya mo to kadugayan mong binaklay nabot na mi dinha ug may plaster na ako nang gidulitan akong pag-umangkon ug mo to siya mga langga kato si Bugi to siya mingkuyog jud siya namo gikuyogan jud mi niya kay naman iyahang mami may so that time mga langga nag-prepare na daan sa mo ang mga daladalang ginagmay tubig ug pipila ka buok pan and then wa na nagkuanay na mi ana kung unsay gamiton nagdala mi ana kutsilyo ug usa ka sundang ko naniguro pa mi dalag sundang mga langga kay basig makatagpo ta diha og halas na di ta katigbas kutsilyo ra wa na nabugahan na tagdali so wa na hinahinay ko panguskusan na mga langga o no so gyud ya mo pa koy nakuha na mga langga taod-taod gyud na akong kinuan diha kinudlit kudlit pero wala jud koy nakuha kutsilyo naman sundang naman ako ang isigudlit na mga langga no pero wa jud ko ya mo ikuha pero sige na lang at least na enjoy raman pud mi kauban sa amoang dugi nga si Bugi this time mga langga hala pak tabok ala bahalag magkalubong-lubong mga langga basta kumbati lang gyud gyapon ko ana og kana na ang kagis-kagis ako pong bana sa pika side pud siya mga langga sus wa pa gyud mi kuha ana na hala sige pangita tusok akong bana that time nakakuha na siya mga langga pero pipila pa lamang kabuok kay perti na yung gamayat kay daghan na kay manguha diha mga langga bisag kinsa na lang manguha din na pero okay ra at least ma-share pud ang tanan sa mga panalangin sa tuway panalangin sa Ginoo nga mga tuway that time nakakuha na pud ko mga langga pero isa ra lagi kabuok pero okay ra kay makakuha ra pud mi abot na sa unahan pero kani mga langga pero gyud na mong gamaya og kuha na mga langga ay sige pa inday matit kay napa di nakaluklok sige unsa man na klaruha tapak ganon naagi na diya mga langga itsa sa daplin kunuhay ron na ajay nakuha pak sulod sa kumbana ang iyan chinilas dito sa balde kay hunat na pod siya pero yung gamayan mo kuha na mga langga gipulaan ba gyud mi kadugayan na mga langga pero sige hala kumbati lang gyud gyapon kumbati lang sa jud gyapon si Bugi wala jud siya puli og kuyog-kuyog na mo ana nga tay mga langga kay ganahan man kay siya magkuyog-kuyog kay ampun may pan ana kay paborito po kanya ng mga pan mga langga kay ako gani paborito man akong pan siya po di ay paborito pud kay niya ng pan mo to siya mga langga tuway nga dili kay kadagkuan dili po kay gagmay pero na jud may mga gagmay na mga langga ug pipila lang gyud kabuok jud mo nakuha ng mga langga sa kadako sa area nga mo gikuskus-kuskusan ay nako gamay ra jud kay mig nakuha pero sige na lang at least na enjoy ra mi kana di mga langga putos jud kay mi ana akong bana akong pag-umangkon amo gyud giputos among kaugalingon tungod sa kadaghan sa lamok sa katunggan kana mga langga nagsuot ko usa ka jacket ug gisapawan pa jud jacket ug leggings ug pajama kay dili gyud magsilbi mga langga kay isa ra imong suoton nga pajama mga langga inigtusok sa lamok pertigyong pagkakatula perting
ka katul wa jay kabutangan sa katul unya kung pag umangkon mga langga kay ga mikuyog lagi siya namo kay ako laging gidan ni sa dihang magsuot na siya og t-shirt ug perting ni pisa nga pajama ako gyud siyang gikuhaan mga langga og jacket gingnan gyud ako siya di ka pwede makakuyog nga di ka mag-jacket kay mapuno jud ka og atake sa mga lamok didto sa katunggan o gitawag na si Bugi na mga langga dako kay gawan mga langga pero wala na may suludihan tuway mga langga uy na kato dungon to mga langga para to sa kinilaw kaya nga among mga sakop na mga langga namukad man so lami man kay apoy lami man pud ikilaw na mga langga no basta na ay dungon kay para palami man na sa isda datay mga langga ditso na pud may ana sa baybay kay nami gikuha ug na pud may gisubay dito napabay talaba ng baybaya mga langga giflex dito sa kung pag-umangkon ang katungpan oh diba diha nga tayo mga langga o ya pag yun may gipagunit-gunit kay picturean lagi daw mi pero bisan di ay to against sa light tepak o ganon plastar matet o akong bana gibit-bit sa kanana ang balde nga gamay kay sulod tubig chinelas o pipila ka buok nga tuway sa diyang nangita pud mi og talaba mga langga diha sa kanipaan hala natilok naman ang mga talaba gitilok naman pud ay sa mga ay talaba mga langga wa nami pipila ra ka buka mo nakita niya mga langga no mga gagmatoy jud pud kaayo ang nangabili na kay gianam po di ay pero okay ra at least sa ginaingon ko na nga na-enjoy ra pud mi o mo na diha mga langga diha mamilit o kana siya sihi pwede po na siya kaunon mga langga po ano mi nanguhag sihi mga langga pwede na nagsihi sa bunsod usahay po dili po makao di matiman og kaon o tara o kana siya may talaba mga langga lami kina siya kilawon lami kina siya lapawan pero amo nadala ana mga langga kay pipila ra gyud ka buok nga talaba sus mga langga kabalo ba mo ngano may katawa ko I smell something bitaw never mind so kana mga langga oo kana talaba na siya mga langga akong gilugit oh, di ba? Lami kina siya mga langga oyster sa English pa na. So, kung bana na mga langga, tapos sa pikas kilid, ganapod siya gikuha para gapos sa alimango. Nang anang good pud mi ugamay, oy, bahala na lang. So, wala na mga langga, oo. Akong gipakita na mga langga nga umang to siya o kanang akong isa talaba. Pipila na lang dyan ang talaba diha mga langga ipakita na sa kung pag-umangko ng dagat mo na sa bye-bye na siya mga langga dili pud taob kayo na nga time hunas pud na siya pero paingon na pud na siya taob nindot kayo ang kalangitan mainit-init gamay di ba? Nindot kayo mga langga, no? So, nindot kay dinay basta taob mga langga o tinaw ang tubig. Nindot kay diri ikaligo. Nami sa pikas baybay ani mga langga, no? Sa katunggan nga kuan mi ani. Nagsuroy-suroy. Kauban sa kung pag-umangko, no? This time mga langga, paingon na po mi pauli kay wala naman dyan po mi lain makuha. Di na mi angay magdugay pa nindapita kay gutom na po siguro. Gutom na po mi ani. Ug paingon na dyan mi pauli ala pas nagbaklay kay wagid aw nangaluya rin may mga langga oy kay wala lagi mil daghang kuha pertirang gamay sa mong kuha dool na mi sa mong panimalay mga langga ana di ba na baklay una na akong bana ng mga langga kasi gabit-bit sa balde o sa kanana ang tigol baklay may tulay na siya mga langga di ba another tulay na po nga gamay daghan nangamin very good mga palangga God bless sa mga bata nga nangamin tara muna simbahan na mo mga langga di na miskilid agi tseng lapo kayo tudlo kunuhay sa mga angay pantudloon sa padiya this time mga langga ready na pud mi para maghugas amo ang tuway duha ka buok siguro talaba pila ka buok na di ba inom sa tagdagan tubig langga kay mo mong ginay importante sa to ang lawas may tag kanana ang tubig daghan para
nindot po datong pamati sa kalawasan. Healthy pud ta ana. So muna chinilas, kutsilyo, sundang ug uban pa si ako matso nga bana miagi. Naghubo na siya kay nagready na siya mga langga para makaligo na siya kay gikatla na siya sa among kalaki dito nga may kuha. Mo na among kuha mga langga no. Ug amo pa ako pa na siyang brasan diha aron malimpyo po na siya, magwapa po na siya. Diba pila ra ka buka mong kuha na gagmatoy na dako-dako na dako napakipatay ang mga langga tara katukong gilabay patay to siya kung bana nakakuha to kay magwami siya kay ilag unsay patay unsay buhi sa tuway god mo nang okay ra na mga langga no kay di pud siya ana jud ana kay ako may taga baybay ako may taga kuan dagat di ba taga bukid man akong bana ako taga dagat to pares kay mga langga no taga bukid ug taga baybay mo ginay angay ipares ay dako tara nagbrush ako ana mga langga no kay ni kahuman ba po na ko brush ana ako ba po nang lutuon kay lami ba po kay na sa dihang pak limpyo-limpyohin mo insay matet para malimpyo gid limpyo to ang kaudon nga tuway lami kay nang tuway mga langga basta kuan ka na ang maluto na siya pati ginang lamia mga langga ug ako ra po nagkaon-kaon ng mga langga no kauban sa ko anak wala ko tagain akong pag umangkon kay pila ra man kabuok niya di na pud siya ganahan siguro to langga kay gamate kay that time mga langga pag human ako hinlo anang kuan hinlo na ko anang mga tuwaya mingtabang pug og hinlo anang kuan mga langga kamote ug kamuting kahoy kay lami pud ikaon anang kamuti mga langga daw akong mama ako ang anak nga lalaki kamanghuran di ba teng tayo mabuhat ani mga langga kun dili pag binuang lang joke bitaw mga langga amin akong pag umangkon mo to yung asawa mga langga itong gakuan og kamuti then akong pamangkin tong isa tara teng di ba nahilom ka jud gikapoy og tabi mga langga Ginoo ko kapuyal gini magtabi no padaplen teng ipaflex nato to ang kuha nga tuway ug talaba nga pipila lamang ka buok pero lami na kay na mga langga kato kamote lami po kay this time mga langga luto na and thanks God bless at tanan thank you for watching.